Amen. Salamat sa Diyos. So andam na mamina sa pulong sa Ginoo. Amen. Karong buntag igsuon usa ka dakong pabor, panalangin nga naata. Amen. Nga padayon ta igsuon nga naga dawat no sa grasya para ta igsuon nga dawat sa panalangin nga ginahatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. So kabalo ta nga daghang pangitabo sa karong panahona ug daghang mga kinabuhi igsuon nga nangakalas no sa mga trahedya no dito igsuon sa nasod sa Syria, sa nasod sa Turkey no iman nga sayutan tanan nga nakasinati sila igsuon og lindol no linog og ubay-ubay gani napay mga Pilipino ato igsuon nga nangamatay. So manghinaot ta nga atong kinabuhi no kay ang atong kinabuhi aning kalibutan na daw sama igsuon sa aso nga mawala lang sa kalit. Amen. So karong buntag igsuon manghinaot ko nga ang matag usa kanato no duol ta kanunay sa Ginoo. Amen. Kay kung mawala ta ning kalibutan na nay kasiguruhan ang atong maangkon sa atong kalag. Okay? Kay sa kung ginaingon sa kanunay kini bayang kamatayon igsuon di gyud nato ni siya mahibaw-an sa atong kinabuhi. Amen. Di ba wala ta nasay katong mga tao igsuon sa nasod sa Syria, tungta mga tao igsuon sa Turkey wag ista masayod nga katungtak naa mga matay sila igsuon. Di ba? Kaya nangatulog. Di ba? Katong nahitabo igsuon nga linog gabi ba to? O kadlawon? So, maayo kay lang pagtulog. So, ang uban, na nakasurvive, na uban igsuon nga wala, so mo na ang kinabuhi igsuon, no mo nang dili na tugutan, no malayo ang atong kinabuhi sa Ginoo. So, bulahan ka, panalangin sa Dios nga niya ka karubuntaga, nga naman, ikaw ang makadawat sa grasya, panalangin sa Ginoo. Atong palakpakan ng Dios. Amen. Salamat sa Ginoo. Sa itong ablihan, ang atong mga Bible karong buntaga, kung natin mga Bible, atong ablihan sa Luke chapter 18, Lucas kapitulo 18. Okay. Lucas Luke chapter 18 verse 1 hangtod kini sa verse 8. Unya gisugilon na Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili kay nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod ay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda natong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Mingon ang byuda, tabangi intaw nako batok sa kong kaaway. Verse 4, sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili sa pagtabang kaniya, apan sa katapusan mingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtawod sa mga tao, apan tungod kay nagsigiman og samo kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siya balik-balik, hangtod nga kaupusan akog pailog. In verse 6, og mi padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti natong daotang huwes. In verse 7, karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? In verse 8, sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao dinis kalibutan sa iya unyang pag-abot. Magaduko tas tong ulog magampo ta. Ginoo nga buhi ang agamhanan nga Dios, kami nagaduol sa mong trono. Nangaytabang ikaw Lord ang among hangyoon. Ablihi among kasing-kasing, tagaay kami igong kusog kalig-on aron kami makapadayon.
diha sa mong pag-alagad kanimo, bisan luyo sa daghang problema, luyo sa mga ginabati sa mong kinabuhi. Ginoong Jesus karong buntaga, ikaw Lord maghatag strength Lord God sa matag kinabuhi Ginoo. I pray Lord ang anointing, I pray Lord ang wisdom karong buntaga, akong ginabugkusan Ginoo ang tanang trabaho sa kaaway, ang kalaay, ang kakapoy, akong ginapapahawa sa ngalan na Jesus karong buntaga Ginoo, mamuhat ka bisan pa man sa matag katauhan, sa matag kaigsunan Ginoo, nga sila Lord gibatik kakapoy, diha silang kinabuhi gikapoy na sa pag-alagad. Apan ako naghangyo kanimo, imo siyang tandugon, imo silang hatagan o kusog balik Ginoo, aron sila makasimba diha kanimo padayon. Lord, I pray nga ikaw ang Dios magadihog, kay wa ko'y mahimo sa kong pagbarog dapit sa pulpito kung wala ikaw Ginoo. Salamat sa iyong pagkabuhaton, akong ginabalik adto gimaya sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios makasulti ug usog nga amen. Atong palakpakan atong Dios sa makausa. Hallelujah. So magwali ko rong buntaga igsuon, ayaw papildi sa kakapoy. Amen. Sadto si igsuon, daghang mga tao o daghang mga Kristohanon nga nangapildi. No? Nangapildi tungod nga naman kay wala na sila may padayon silang pag-alagad sa Ginoo. Gikapoy na. No? Gilaay na sila tungod kay sila lang gihapon. No? Mao gihapon dito ang naa o wag gihapon ang kahimtang sa kinabuhi, wag gihapon nausap. Amen. Naglisod lang gihapon akong kahimtang. Ug mo na igsuon ang gina-inject sa yawa sa unahuna sa tao aron siya muundang sa iyang pagsimba. Amen. No? Mo na yung mga pag-akusar sa kaaway sa kinabuhi sa Kristohanon. No? Muakyos siya sa kinabuhing Kristohanon, tanawa imong kinabuhi, same lang gihapon, way nahitabo sa imong kinabuhi. No? O sa iyang gi-entertain, igsuon ang accusation sa kaaway, gibati niya igsuon ang kalaay, gibati niya ang kakapoy, moingon dayon siya siyang kaugalingon bitaw, no? Kami ramang gihapon dito, balik-balik ang kanta, Amen. muakyos ang kaaway, o muna igsuon, hallelujah, ginasilsil sa unahuna, niya gina-adapt dayon sa Kristohanon, o munang rason igsuon nga pagabot sa sunod Domingo, kapoy naman mo simba dito. No? Kami raman gihapon dito. Puro mo gyapon mong kahimtang, lisod mang gihapon. Amen. Balik ko na ako karong buntaga, mga anak sa Dios, ayaw papildi si mong kakapoy. Trabaho igsuon sa kaaway, ngayang i-accuse ang matag usa. Ang mga tinuod nga Kristohanon, mga tinuod nga anak sa Dios, iyang i-accuse, hallelujah, aron sila igsuon dili na mo alagad. No? Pero ako ibalik kanimo igsuon, hallelujah, amen. No? Ang kaaway bakakon. Amen. Himuon niya ang tanan, buhaton niya igsuon ang tanang diskarte, aron lang ikaw igsuon, hallelujah, madiskurahi. Okay? Munang subo kay pamalandongon, na diin makita nato igsuon ang atong mga kaubanan nga wala na dinhi. No? Mga tao igsuon nga kani ato init kaayo sa pagsimba, mualagad sa Ginoo sayo pa kaayo mani sa simbahan, pero karon igsuon din na gyud ato sila makita why tungod igsuon nagpapildi. Ilang gitugtan, amen, ang pagbrinuwas sa kaaway silang kinabuhi. Sa istorya sa tong gibasa, o sa rakong challenge sa kinabuhi nato karong panahon na nga kitantanan mo padayon o di ta magpapildi sa kakapoy. Yes, mubati tag kakapoy nga naman, mga tao tayo igsuon dili ta robot. Amen. Nagkumatag amen? Amen. Mubati tag kalaay. No? Mubati tag igsuon usay way gana. Way lami mo simba rong adlaw, way lami mo adto dito. No? May kamirang gihapon ang naa dito. Pero ang atong gitun-an o atong gibasa karong buntaga o sa kini kadawon challenge sa matag usa kanato nga mopadayon ta. Na istorya igsuon
Although istorya naman pero ako ni siyang isya. Kisa na kailag pabo. Amen. Di ba? Pabo. O agila. So kining pabo, matod pa sa istorya naman dili ni sila kabalo mulupad. So ang ilang gibuhat, miadto sila sa agila. O mihangyo ni sila sa agila, nga tudluan sila og lupad. Amen. Ubay-ubay ka mga pabo nga miadto kang agila, o mihangyo sila nga tudluan. Ug matud pa sa agila, sige. Kay gusto man ninyo makat-on, gusto man mo makabalo, balik mo ugma. No? So may balik ang mga pabo pagkasunod adlaw. Ug matud pa sa istorya, ingon ang mga pabo agila naa nami ug andam nami sa pagpaminaw sa imong pagtudlo nga ni kanamo. Ug matud pa sa agila, sige, nakita ninyo ng hawan kaayo diha. Gikan dito sa tumoy o ganihaning tumoy, balik-balik og dagan. Gibuhat sa mga pabo ang gingon sa agila. Balik-balik sila og dagan. Hangtod nga nahuman. Ug ang subok nga pamalandongon, sa pagkahuman igsuon silang gihimo nga pagdagandagan, ang uban nga mga pabo nagpagulbol. Kaya ingon pa sa uban nga pabo, nakaingon ba nato nga tudluan tanya og lupad? Gipaanhin naman tanya nga gipadagandagan. No? Nagpagulbol ang ubang pabo. Og mingon ang agila, o sige, ugma na pud ta. Balik na pud mo ugma. Pagkaugma, nibalik na pud ang mga pabo. No? Pero ang subok nga pamalandongon, kay 30 man kapabo ang miadto, pagkaugma, 20 na lang yun ang miadto, balik. No? Mingon ang agila, oy, gamay na malaki mo. Gamay naman ang mo, asa man tong uban. Mingon ang mga pabo, nga katong balik, gikapoy sila agila. Gilaay sila. Ala sige. O kamo lang gyapon. Mao gyapon to iyang buhaton. Balik ug balik sa iyong gihimo kaniadto gagahapon. Dagan-dagan sila. Hangtod nga nahuman na pud lang gihimo. Pagkahuman nagbagulbol na pud tong uban. Kakapoy atong gibuhat wa man gyapon ta makat-on. Ingon ang agila, sige ugma na pud, balik na pud mo. Pagkaugma, mibalik na po ang mga pabo. Pero ang kabalo ka, ang mibalik, napulo na lang. No, napulo na lang. Ingon ang agila, uy, nagagamay na lang managin mo. Ingon ang mga pabo, ikapoy lagi sila agila, wagi sila nakasabot sila gibuhat kay gusto nila makatunda yun, ug lupad. Magihapon lang gibuhat. Ingon ang agila, sige, balik mo ugma. Pagkaugma, balik. 5 na lang ginibalik. 5 na lang kapabo. Ingon ang agila, oy, pero tinigyung gamaya. Wala gud kagwanta. O na itong kahimtang karon. No? Ingon ang agila, oy, asa naman to sila? Ingon ang mga pabo, wala na gud agila, gikapoy na gud sila, nagsinagpagulbol dito. Mingon sila, kamo na ibalik dito. O kami lang na agila, 5 na lang may kabok kami balik. Ingon ang agila, sige, kay kamo may balik. Karon, tungas mo dito atong bungtod. Dito atong tumoy atong bungtod, tungas mo. May tungas sa mga pabo. Ingon ang agila, pagabot niyo itong tumoy atong bungtod, dagan mo padulhog. O ikapakapa niyong pako. Gihimo sa 5 ka agila. O sa dihang ilang gibuhat, ang 5 ka pabo nakat-on sa paglupad. Amen. Amen. Sa dihang nahimo nito nila igsuon, perting lipaya sa 5 kay nakakat-on sila sa paglupad. Ingon ang agila, ikapakapa yung pako. Amen.
O sa dihang nanguli ang mga pabo kining 5 nag-awit sa kalipay sa diya ang ilang gibati o ilang ikasugat ang mga ubang pabo. Ingon tong uban nga wala na namalik, o kumusta ang inyong gihimo dito? Mingon tong 5, salamat, nakabalo ni mi mulupad. Ingon tong mga pabo nga wala na mubalik, sige ipakit amin ninyo. Ilang ipakita nga sila makakaon na mulupad. Naibog sila igsuon. Ug mo ni rason igsuon, haleluya, sa mga taong upadayon, kamo ang panalanginan, kamo ang makadawat sa grasya, kamo ang tagaan sa Ginoo, ug pag-abot sa panahon katong mga taong nangundang maibog sila sa inyo. Amen. Atong palakpakan ang Dios. Muna ayaw papildi sa imong kakapoy. Ang byuda nga tong gibasa igsuon nagbalik-balik ngadto sa judge nga siya maghangyo nga tabangan. Unsay gibasa nato sa Biblia sa Lucas chapter 18, ang babaeng byuda naghulagway kini sa kinabuhi nato. Ikaw ni, kita ni, kining babayang byuda igsuon nga nagbalik-balik ngadto sa huwis nga naghangyo siya nga tabangan siyang problema. Pero ang judge igsuon, haleluya, nagsigi og ingon, dili lagi ko mutabang. Di lagi ko muhatag sa imuha. Pero sa gibuhat sa byuda nga babae, miundang ba? Wala. Nagpakita kinaigsuon o sa kadakong hagit sa matag kinabuhing Kristohanon karong panahona. Nga naman tungod kay dagang Kristohanon nangundang. Dagang Kristohanon nga wala na nagpadayon tungod silang gibating kakapoy tungod sa walay gana. Diba? Ingon sa gibasa nato sa usa ka lungsod day usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtawad sa mga tao, ug may usa ka byuda miadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Mingon ang byuda, tabangi intang ako batok sa kong kaaway. Pero sa may tubag sa huwis, sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya. Apan sa katapusan, mingon siya siyang kagalingon, bisan tuod wala ko'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsiman og samo kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Dilay usa ka bisis siya biigsoon miadto, pero sa matag higayon nagbalik-balik siya. Amen. Amen. Usa ka ni kahagit sa matag usa ka nato. Sa iyang gihimo igsuon, haleluya, nga nagbalik-balik dito gangyo, wa gyud igsuon mahimong kawang. Kanang imo pagsigig simba, kanang sini mo atog simbahan, akong ipaabot kanimo karong buntaga, di gyud na mahimong sayang pag-abot sa panahon. Naglumakag amen. Amen. Di na mahimong sayang. Dili usik. No? Siguro nakita nimo karon ay mamang gihapon ang kahimtang nako, mamang gihapon merito. Church, balikon na ako, pag-abot sa mga panahon, makita nimo igsuon ang pagabuhaton sa Dios diha sa imong kinabuhi. Muna ayaw papilni sa imong kakapoy. Amen? Gusto ka makaton? Himua ang susamang gibuhat sa pabo. Amen. Nagbalik-balik. Ayaw sigig bagulbol, ayaw sigig reklamo. Ay, mau magyapon dito, balik-balik ang kanta na mo dito, mau magyapon ang bayta po nako. No? Amen. Pero igsuon buhato na sa Dios nga matingala ka sa pagabot sa panahon, makita nimo ang kamot sa Ginoo nga bagapamuhat sa imong kinabuhi. Amen. Di ba? Ang byuda igsuon nagbalik-balik siya. No? Gikapoy na siya. E kining judge igsuon, haleluya, kining huwis ngayang giduulan, usa kini ka judge igsuon ngoy kahadlok sa Ginoo. Usa ka tawo igsuon, haleluya, nga kuan ba isog way ginatahod. Pero ang babaeng byuda igsuon, wa gyud siya nagpanungko, pubalik ko dito na pud sa iya. Muhangyo na po ko sa iya. Usa kini igsoon kahulagway no sa pag-adtog simbahan, sa pagpangalagad sa Ginoo, usa kini kahulagway sa mga taong susama kanato, amen, nga nagbalik-balik aning simbahan. Amen. Nga naatay ginatuaw, naatay ginahangyo, pero until now wa pagyoy gihatag sa tuwa.
Ug nagpasabot na ba na igsuon kay tungod wa paghihatag mundang na ka? No. Kay kung imong tagaag atensyon igsuon ang mga accusation sa kaaway diya sa munahunag kasing-kasing iman, no? Na posibilidad nga ikaw muundang. Pero every time igsuon nga na mga accusation ang kaaway si imuha, iman si mong kinabuhi, na mga time igsuon nga ikaw discourage ka, na mga time igsuon nga siya musulsul sa munahuna, na mga time igsuon nga siya mo istorya sa mong kinabuhi, ayaw siya i-entertain igsuon. Makamatag, amen. Kinsa na ba'y naka-encounter igsuon nga ikaw ginakuan igsuon, ginastoryahan sa kaaway? Isa naka-experience sa igsuon. Amen. Diba? Ginastoryahan ka sa kaaway, ay nagsigsimba eh. Ay nagsigad ko dito, kasagdi na sila dito. Kabalo mo igsuon, hallelujah, iman, no? Sa among part igsuon, iman ang kaaway ka na isa magsigsulti. No? Pero tungod ka na kay commitment sa Ginoo, tungod ka na kay relasyon sa Dios, ikaw maningkamot ka. Amen. Imong ibutang sa munahuna nga di ko magpapildi aning kaaway, di ko magpapildi aning kakapoy. Kay kabalo ba kay igsuon panahon aning panimbahon kisay mo batig kapoy? Wala. Panahon sa pagsimba, igsoon panahon sa adlang Domingo, diha mo intra, diha mo isulod ang kakapoy sa tong kinabuhi. Amen. Kapoy mo bangon, kapoy mangandam, kapoy igsoon, hallelujah, iman, no, muliho. Tungod kay padong mansimba. Pero gani igsoon, hallelujah, padong kasalaag, padong ka igsoon sa mga kalingawan, di ka kapoyon, makabakag, amen. Amen. No? Muna ang babaeng byuda igsuon usa kanay kahagit sa matag usa kanato. Amen. Hallelujah. No subok pamalandungon daghan ng Kristohanon karon. Nga wala na sila igsuon. Ipaliw tayo pero ko ana sa lipan glide. Amen. Kay salamat. So muna karong buntag kay igsuon, no, iman baliko nako. Ayaw tuguti nga sa imong pagpangalagad sa Ginoo baundang. Baliko nako naay giandam ang Ginoo sa unahan sa imong kinabuhi. Amen. Kisay makag-amen. Amen. No? Naay giandam. Asa pa man ang unahan dapit pastor? Basta naa pa sa unahan. Wala gisulti sa Ginoo nga na dito dapita. Ang giingon lang diyan napay buhaton ug naiandam ang Ginoo sa unahan. Pasabot aron kitang tanan mo padayon pagyud dito igsuon. Amen. Naiandam ang Ginoo. Ang biyuda nga babae igsuon siguro daghan na nagaingon sa iya ay nagsig-adto dito tanawan imong gibuhat. Kapila na kagibalibaran. Kapila na kay giingnan nga di sa mutabang. No? Pero wala siya igsuon nagpadala, wala siya muundang. Amen. Muna karong buntag igsuon usa kani kadagong hagit kanimo. Okay? Lisod ang imong kahimtang sa kinabuhi, no? Mao gyapon ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Batak mo ibalik karong buntaga, makita nimo resulta sa imong pagpadayon. Amen. Amen. Di man nasili igsuon nga sa pagpusa nimo igsuon mo halang dayon. Amen. Ingon bitaw igsuon kinsa tong mupadayon siya rin mo mabulahan. Ikaw man ang mipadayon karon, ikaw man ang naa, kita man ang naa, akong i-assure ka nimo kita ang makadawat sa giandam sa Ginoo. Hallelujah. So tulo ka butang akong i-share sa inyo karong buntaga. Una, kining gingon igsuon, don't lose your hope. Usahay mag-igsoon sa kahimtang nato sa sitwasyon igsuon usay mawala atong paglaom. Mawad-an ta igsuon paglaom. Napabay may tabo aning kinabuhi
Napabay mahitabo aning kining panahon na sa kong kinabuhi. No? Usahay man gud igsuon, no dili ato mo na ang lisod man gud. Usahay kita mga Kristohanon, ang Bible nagtudlo, kabalo ba mo ingon ang Bible? Walk by faith, not by sight. But usahay man gud ta igsuong Kristohanon ta, nagadepende tas tong makita. Amen. Nagdepende ta sa makita nato. Ano na mo ang gihapon dito? Dagan pa mang bangkong bakante. Ha? No? Malipay lagi taon ta nung naganda puno ta ganyan pero mga bata. Hallelujah. Yagaw po lagi kaayo kung mga bata. Hallelujah. Ingon pabitan ng uban, sige lang bata, basta kay naa, kay ka ng mga bata, managko man ha. Pila katuig pa man. Amen. Hallelujah. Nawad man na, managko man ha, pero pila pa katuig. Arthritis na. Pila na ako, 50 hapit, managko na, 20 istinta na ko. Amen. Sometimes, igsuon mo na ang reason usay sa mga Kristohanon. Wala na naglakaw sa pagtuo, naglakaw na silang makita. Amen. Kudo na sigon ta kay igsuon, walk by faith, not by sight. Amen. Kay kung ikaw maglakaw sa pagtuo, ako ipaniguro sa imo, makapadayon ka sa imong pagpangalagad sa Dios. Kay wa ka nagdepende sa makita. Kay kung magdepende ka sa makita, daghan kay makita nga di gud mao. Daghan kag makita igsoong sayo. Daghang kang makita igsuon na makadistract sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kung man ang uban igsuon nga mga Kristohanon, may ubang Kristohanon igsuon pag-abot sa simbahan, ang ilang mata naglaro-laraw dayon. Makita nila igsuon unsay mga di maya diha, di na ko padayon. Pero ang Bible igsuon nagtudlo baya, walk by faith. Amen. Hallelujah, not by sight. Amen. Man ang babaeng byuda igsuon, hallelujah, amen, nagbalik-balik sa igsuon ngadto sa huwis, amen, dili tungod siyang nakita, apan tungod siyang pagtuo nga nahimuon ang Dios sa pagbalik-balik ngadto sa huwis. Amen. Muna ayagwad sama sa gibasa igsuon sa Lucas chapter 18 verse 1, no ingon din ha, unya gisugilo na Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gyud nila wad-on ang paglaom. Di wad-on ang paglaom. Kisa naglaom igsuon nga kining simbahan ni buhaton ng Dios. Amen. Amen. Kisa nagtuo, kisa naglaom nga kining naa karon igsuon i-multiply sa Ginoo. Amen. Dili i-minus. Kung dili i-multiply. Amen? Kaya ang pag-multiply, igsuon mo ingon ang Ginoo, mo man gigamit uban po sa kalibutan, sa ubang filosofi. Kaya ingon ba yang Ginoo, go to the world and multiply. Mo ba nang uban igsuon na lang, pataka na lang po. Mo na ingon sa Ginoo. Amen. Pero igsuon, baliko na ako. Sa imong pagpadayon, dili gyud igsuon may mong kawang. Muna karbuntaga, don't lose your hope. Ayok tugti igsuon nga mabuwa imong paglaom. Amen. Amen. Kasi nagto igsuon nga ikaw panalanginan sa Ginoo. Amen. Mura kinay may mong amen. Amen. Hallelujah. Panalanginan ko sa Ginoo, putat ko glutoon niya. No? Wala sa luto ang paglaom. Na kang Jesus ang paglaom. Amen. Amen? Na ako'y nailhan sa una. Grabe ka igsuon ka. Kinibitong grabe igsuon ang iyang conversion sa Ginoo. Sa dihang muagi may igsuon og mga luto outlet sa una. Unya na ay makitaan niya igsuon bisan magsakay mig sakyanan niya muminor ang sakyanan niya makagimig luto outlet niya nay nangataw
patad igsuon, musingkit na siya, wala sa lutong paglaom. Mulingit ko itong mga tao. Naakang Jesus ang paglaom. Tinuod mo po, amen. Kaya ang paglaom sa tao karon igsuon gibutang nala diha. Amen. Amen. Munang ingon si Jesus igsuon ayaw wadon na ingon siya. Dili gud nila wadon ang paglaom. Amen. Munang ako ipaniguro kanimo karong buntaga sa imong kinabuhi igsoon sa imong pagpalyon sa imong pagpangalagad naag kay maayong kaugmaon. Labi na sa mga kabatan-onan, sa mga nag-eskwela, iman nga ikaw nagpalyon sa imong pagpangalagad sa Ginoo, imong partner ang Ginoo sa imong sa imong kinabuhi naay maayong ugma ang imong kinabuhi. Amen. Tinuod na. Amen. Muna unang butang atong giingon direksyon, don't lose your hope. Ikaduha igsuon nga dapat buhaton nato. Susama ning gibuhat aning biyudang babae. Ikaduha igsuon, enlarge your heart. Padako nato tong kasing-kasing. Sa atong sitwasyon karon igsuon, haleluya, atong padakon nga moingon tas tong kaugalingon, ikaw mismo ang mudasig sa imong kaugalingon nga moingon ka naay buhaton ang Ginoo sa akong kinabuhi. Aning babae igsoon biyuda? Iyang ginadasig iyang kaugalingon. Daghan igsuon ang magsulsul sa iyaha, daghan ang muingon sa iyaha ay nagsikato dito, ay kapoy na imong gibuhat. Ulaw na kay imong gibuhat dito, gibalibara na ka. Pero tungod kay ang kasing-kasing dako, nagtuo sa igsuon, haleluya nga buhaton. Iyang ginadasig iyang kaugalingon. Umutan na igsoon matag Domingo, way laing pinaka maayong murasig si Muha. Kundi ikaw. Amen? Way lain igsoong pinaka maayong murasig kundi ikaw mismo si mong kaugalingon. Nga moingon ka si mong kaugalingon, musimba ta. Muadto ta sa simbahan. Kaya kung ikaw o ang imong lawas magkauyon, pildi yung mundo ha. Labi na igsuon kung magulan-ulan, iman, nya, tugnaw, maingon dahin kasi mong lawas, tulog lang ta. Kinsa may napildi? Ang Ginoo o ikaw? Ikaw. Amen. Muna igsuon ang babaeng byuda, wa niya tugti nga mapildi siya. Hala, balik-balik siya adlaw-adlaw. Amen. Hala, simba gihapon siya. Sunod Domingo, simba gihapon siya. Wag apoy panalangin nga nadawat ka ng adlaw ang Domingo. Hala, simba gihapon pagkasunod Domingo. Natapos sila ang tuwig, igsuon, wag gihapon. Miabot na po ng sunod tuwig, hala, simba gihapon. Huwag diha na ba kutob? No. Naibuhaton ang Ginoo diha. Amen. Amen. Muna padakilay mong kasing-kasing sa kanunay. Enlarge lang imong heart. Amen. No, diha sa Ginoo. Ingon sa atong gibasa, atong balikan. Ingon ang verse 3. Og may usa ka byuda ni atong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan iyang katungod. Mo man balik-balik. Nga siya panalipdan tabangan. Mingon ang byuda, tabangi in taon ako batok sa kong kaaway. So kining byuda nga babae igsuon, grabe na gyud siya ka kahoplas sa iyang kinabuhi. Murag wa na gyud ugma. Amen. Pero usa kani kong hagit sa atong kinabuhi karon. Wala kita bukas, di na mo simba. Amen. Ug mo pugin ang pinakasakit karong panahon na igsuon. Ubati gani kalaay ang Kristohanon. Ubati nagisad kakapoy. Unang-una ngayang biyaan ang Ginoo. Munay kamatuoran. Munay tinuod. Panahon igsuon nga ikaw maka-encounter. Amen. Amen. Klaseng problema si mong kinabuhi. Kisa na problema din eh. Amen. Kisa na problema kwarta.
Amen. Sa ato mga problema igsuon ug sa mga problema sa mga Kristohano, number 1 nga lang biyaan dayon ang Ginoo. Amen. Ayaw. Ang babaeng byuda, grabe problema igsuon, pero wala siya mobiya. No? Amen. Nagpakita sa igsuon o sa ka-challenge sa kinabuhi nato karong panahon na nga di nato biyaan ang Ginoo panahon sa mga problema nga atong ma-encounter sa kinabuhi. No? Di na ta mo simba igsuon, hallelujah, tungod ang problema nga nangabot sa kinabuhi nato. Ayaw. Damuro igsoon iduot ka sa problema nga ikaw mo palayo sa Ginoo. Kisa nakapansin igsoon, sa diyang ikaw na problema nga gisagubang karong panahon na unya wala na kay simba-simba sa Ginoo, gisamot hinuon kag problema. Gisamot noon kag duot. Amen. Nganuman, why makatabang sa imo ha? Tan-awan ning babae igsuon nga byuda. Grabe yung problema, grabe igsuon ang iyang kahimtang sa kinabuhi, pero siya nagbalik-balik. Muna kung ikaw daghang problema gisagubang sa imong kinabuhi, hala padayon sa simba, padayon sa iyong pag-alagad sa Ginoo, kay ugma adlaw igsoon sunod adlaw ang imong kinabuhi makasinatig tubag sa imong problema. Matingala kay igsoon, nasulbad ang problema nimo igsoon nga wa ka naghago. Kisa nakasinati ana igsuon kanang nakay problema ba, pero nagpalanggi hapon kasi yung pagpangalagad, natingala na lang kay igsuon imong problema na sulbad. Wa kay hago nganuman ang nagsulbad ang atong Dios. Amen. Hallelujah. Muna karong bantaga padakay mo kasing-kasing. Enlarge your heart. Amen. Ayaw pakupsa imong kasing-kasing. Amen. Diya sa Ginoo. Kaysa diyang imong pakupson imong kasing-kasing sa Ginoo, ako ipabot kanimo di kita sa buhaton sa Ginoo. Hallelujah. Ikatulo igsuon. Kining giingon igsuon. No, una, don't lose your hope. Ikaduha, enlarge your heart. Ikatulo, the answers come. Amen. Amen. Sa imong pagpadayon, wa ka nagpatugot nga ikaw mapildi, ako ipaniguro sa imo ha, na itubag lumabot. Nay answers igsuon, nay tubag ihatag ang Dios. Amen. Ingon sa tong gibasa sa Luke 18:4 and 5. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya. So take note, ingon din ha. Sa taas nga panahon, ang judge igsuon nagsigig ingon, di lagi ko mutabang si muha. Amen. Di lagi ko mutabang si muha. Amen. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya apan sa katapusan. Okay? Ingon siya, apan sa katapusan, miingon siya siyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ingon ang verse 5. Apan tungod ka nagsigiman og samok kanako kining maong byuda. Panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siya balik-balik hangtod nga kaupusan akong pailo. Amen. Nakaunahon na ang judge. No? Kung di na ko nitabangan ng babayhana, magsige po siya balik. Tigmawagdan ko pailo, tigmaunsa pa na ako ni. Nakahuna siya ba? O kitabangan siya igso. Nasulbad ang iyang problema. The answers come. Sa imo ang kinabuhi, sa imo balik-balik sa simbahan, sigig pa rin sa pagpangalagad, na itubag mabot sa imo. Atong palakpakan ng Diyos. Amen. Na itubag. Amen. Padayon lang igsuon sa imong pagpangalagad sa Dios, ay tugti nga ikaw mapildi. Ayaw tugti igsuon nga kanang mga accusation sa kaaway sa imong nauna. No? Ayaw tuo, ayaw padayon. Ayaw tugti igsuon nga ang yawa igsuon padayon mag-akusara sa imuha. Kay ang tanang mga pag-akusara sa imuha igsuon, ikaw ra gyud maalawot anak. Amen. Uhay pagtulunan ting babaeng byuda. Kung siya naminaw sa mga sulsol, siya naminaw sa mga tao nga di na mo balik, di gyud sa
kaangkon o hustisya. Di siya kadawat og tabang, di siya kadawat igsug pabor. Kung siya naminaw sa mga istorya. Amen. Amen. Kabalo tayo igsuon, wala man giingon sa Biblia, wala man gisulat sa Biblia sa Lucas chapter 18, pero ako nagtuo nga kining babayahan na daghan na donggang istorya nga di maayo. Daghang istorya sa iya nga giinan siya nga ay nagsigig balik lagi dito. Amen. Ayaw na sigig adto dito, ayaw na sigig simba dito. Ayaw na sigig apil diya sa panagtigom. Pero praise be to God, salamat aning babaeng byuda, wala gyud siya naminaw sa mga istorya. Pero sakit lang pamalandungon, nga daghang Kristohanon, nga nagisigig paminaw sa mga istorya, sa mga taong way Ginoo, sa mga taong way rason sa Ginoo, sila igsoon wala na. Pero kay ikaw niya, ikaw ang nagpadayon, baliko na ko, naibutang, nabuhaton, nai-answers ang Ginoo, naipadangat sa imong kinabuhi. At ako nagtuo karong buntaga, na kay prayer sa Ginoo karong panahon na. Amen. And I believe, church, no kanang imong ginahangyo sa Ginoo. Wa ko kabalo, what no unsang klase igsuong hangyo nga na imong gisulti sa Ginoo. Wa ko kabalo igsuon unsang klase nga mga pagtuaw nimo nga imong ginahimo sa Ginoo. Amen. But karong buntaga ay akong ipaabot sa imong kinabuhi na itubag ipadangat ang Dios sa imong mga paghangyo sa iya. Atong palakpakan ang Ginoo. Amen. Tinuod na igsuon susama ning istorya atong gibasa. Amen. Na kay prayer, na kay gihilak. Pero pila na kabulan, pila na katuig, wala pa gyud. Maybe igsuon karong tuiga. Amen? Siguro nag-expect ka atong 2022 nga na answers ang Ginoo. Pero wala. Maybe karong tuiga na answer ang Ginoo sa imo. Ay nagyug-und. Ayaw lang papildi, kapoy naman kaayo eh. Laay naman yun kaayo. Tanawa sa ingon sa Biblia. Kung sa ingon sa Ginoo sa Mikias or Mika chapter 6 verse 3. Kini igsuon nga pagpamulong sa Ginoo. Sakit kay ni igsuon nga yung gibati. Nga naman ingon diha sa Mika chapter 6, ingon ang verse 3. Ang Ginoo nag-ingon, unsa bay nahimo ko kaninyo o katawhan ko? Nganong gipulan naman kamo kanako, tubaga ninyo ako. Ingon ang Ginoo. Ingon siya, unsa bay nahimo ko kaninyo o katawhan ko? Amen. Nagapangutana ang Dios ngadto sa mga tao sa akong nahimo diya sa inyo ha. Nga napulan naman mo sa kuha. Muna mga tao karon igso napulaan sa Ginoo. Tungod nga naman, tungod kay way tubag, tungod kay way nahitabo silang kinabuhi. Ayaw igsuon, hallelujah, apuraha ang Dios. No, ayaw igsuon, hallelujah, amen. No nga murabag instant, tubagon dayon ka sa Ginoo. Sa diyang wala gitubag, sa diyang way answer. Wala na. Apoy ng musimba dito maramang gihapon. Mga gihapon nagwaya dito, ako makita sila ramang gihapon dito. No? Muna ingon sa Ginoo, nganong gipulan naman kamo kanako. Ang tao igsuon dali kay mapulan sa Ginoo. Amen. Mapulan ba? Usa kay Tagalog sa mapulan, Kristen? Magsawa. No? Amen. Dali na kay sila igsuon laayon. Mawala nilang gana. Muna pangutana sa Ginoo karong buntaga, unsa bay nahimo ko kaninyo o katawhan ko? Amen. Walang kagitubag sa Dios, walang katagaay sa Ginoo ug tubag sa imong problema, wala kay gana sa Ginoo. Di na ka musimba, di na ka mangalaga, di na ka magtagad sa panimbahon, di na ka magtagad igsuon halaluhay sa mong kalag. Ay bahala na ni kong kalag, bahala asa ka mo adto ani, asa ko ibutang ani. No? Napulan na ka. Pero ang babaeng byuda igsuon wala gyud siya napulan. Muna ikatulo igsuon kung giingon, the answers come sa imong pagpadayon, sa imong pagpangalagad, sa imong pagpadayon, sa imong pagsimba na itubag nga ihatag ang Ginoo. Amen. Hallelujah. Muna karong buntaga igsuon sa ikaapat katapusan, stand firm with your faith. Okay? Barog.
nga lig-on pinaagi sa imong pagtuo sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Sa gibasa nato igsuon sa Lucas chapter 18 sa verse 6 to 8. Ingon sa Luke chapter 18 sa verse 6, og mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ngatong daotang huwes. Karon dili ba ang Dios maghukom dapit sa iyang kaugaling kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw o gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapit kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinis kalibutan sa iyang unyang pag-abot. Amen. Muna igsuon, no? Sometimes igsuon gani ang atong kinabuhi Kristohanon, kasagarang ginatest dia igsuon is ang atong faith. Amen. Ginasulayan ang atong pagtuo. Amen. Dili ingon igsuon sa imong pagtuaw karon dayon sa imong paghangyo sa Ginoo tubagon dayon ka. Tabangan dayon ka, no. Sulayan ka igsuon. Muna ingon diri igsuon, makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinis kalibutan sa iyang unyang pag-abot. Pero salamat aning babaeng Juda. Amen. Di lang kay ang iyang kasing-kasing dako, pero siya mibarog siyang pagtuo. Nga naibuhaton o naibuhaton sa iyang gihimo igsuon. Anak ng buntaga sa atong pagpangalagad, bisan tuod pila ra ka buok, akong ipadasig kanimo igsuon. Barog nga lig-on nga naipagtuo sa Ginoo ug makita nimo nga naibuhaton sa imong kinabuhi. Di lang sa imong kinabuhi, bisan sa imong pamilya naibuhaton ang Dios. Amen. Hallelujah. No? Muna karong buntaga, iman, ayaw papildi sa imong kakapoy. Ikapoy na ka? Isig ikapoy din Amen. Gikapoy ko. Gikapoy ka. Pero akong ipabot sa imo, ayaw papildi sa imong kakapoy. Amen. Hallelujah. Trabahoon sa kaaway ang tanan para ikaw o ako mapildi. Pero ayaw igsuon tuguti kay naigiandam ang Ginoo sa imong kinabuhi. Atong palakpakan ng Dios. At ano po mga ulo mag-ampo tayo igsuon karong buntaga. Amen. Amen. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong kamaayo sa imong kinabuhi. Ginoo karong buntaga kini among gitun-an usa kini kapagdasig sa imong kinabuhi. Nga diin kami Ginoo mo padayon sa imong pagpangalagad diha kanimo. Bisan Ginoong Dios daghang problema ang among giatubang, daghang